Guys, aray ko kainit. Upo. Nag-ihamig ka ng manok. Patay mo muna ma, makabayad ka dyan. Ha? Makabayad ka. Patayin mo dito doon. Asa, mapunin siya nga. Di man siya mapus. Ba't sa'yo mo? Ito, nag-ihamig manok guys. Ako ang chief cook. Hello guys! Nandito na kami sa among bukid karon. Ha? Nag-ihaw kog manok. Amo ning sudan karon. Bisurang gamay maganing kawali oy. Wala ka ba dako-dakong kawali diya? Ay, nakainit, napakainit. Video mo. Magsalita ka dyan. Napakainit. Chief cook tayo. Ha? Talsik. Gahi man. Tapos mo na. Abusan natin ng tubig kay gahi. Ayan. Wali oy. Ha? Daligo. Daligo. Tapos mo na eh. Yeah. Di mo pagbuhat. Uwi na? Oh. Pinay na dahil. Mata gawin na. Aray! Ako lang rin. Mainit Ha? Inom ko rin. Nak, ilay sa ba din nak? Kaling mulanon. Si Mapa. Gutom mo. Yung man, gutom. Diyan. Yun. Yung atin may baon. Tana pre, kay putas sana. Putas sana. Gutom mo ba? Kainin laman. Video mo na? Oo. Kainin laman oh. Kita na. Dahil, oy. Kagahi ba? Katay manok na tigas. Post mo na sana. I-video mo na doon oh. Bungtod. Tudod na buntod doon. Ayaw kay bungtod. Hello. Yan ang buntod. Buntod dito sa Cebu. Buntod daw. Mana ang buntod? Dako-dako mo dali manuka oh. Pero di sa 120, 130 dito. Bato, di ko tumapos. Di ko mapos. Basok. Busog ka ay. Anong gagawin mo dyan, Ma? Ha? Anong luto? 130 na? 130? 130. Anong luto mo dyan, Ma? Ang bulyo. Ma-stop ko na to. Stop ko na. Asa ka pagka-video? Nga na mo ni mag-videoan diha. Saan mo videoan ko muna dun? Ayaw mapos eh. Yan ka-video yan. Oo. Ginoo ko. Utak. Salamat. Salamat sa walang utak. Paala ka dyan.